DXDC Radyoman Report. Gidayeg sa Davaoeñoes ang upat ka Tulunghaan sa Davao Region human kini Nanguna Isip top performing law school Subay sa 2023 bar examination results. Sa 65 ka mga eskwelahan nga dunay 11 to 50 candidates, top 3 ang Ateneo de Davao University nga naay 43 takers ug 39 passers. Sa 65 usab ka mga eskwelahan nga dunay 11 to 50 candidates, top 4 ang University of Mindanao nga naay 19 ka takers ug 17 passers. Sa 30 ka mga eskwelahan nga dunay 1 to 10 candidates, parehong top 1 ang St. Thomas More School of Law and Business sa Tagum City nga naay 6 ka takers nga nipasar tanan ug ang St. Mary's College of Tagum Inc nga naay 4 ka takers ug 4 passers. Subay niini mapasalamaton ang usa ka Honeylene Abas siyang pamilya ug sa tanang nisuporta kaniya siyang journey sa pagka-abogado. Ug emosyonal usab siyang nagpasalamat siyang binuhing mga hayop isip farmam tungod matod pa sila ang nakagakos o nakauban niya sa kinatibuk ang bar season. Samtang gikan sa University of Santo Tomas nga sa Efraim BA ang nagtop 1 sa kinatibuk ang kapin na 3,000 exam passers. Congratulations, lawyers! Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.